Radio Kagambana Live Report. Mukabat sa kapin usa ka milyon ang nahimong bisita sa dakbayan sa Tangub subay sa nakolektang datos ni adtong 2023. Kini ang nasayran subay sa giluwatang pamahayag ni Tangub City Acting Tourism Officer Marjes Kin Hortelano. Gilauman nga mosaka pa ang maong ihap sa mga bisita sa dakbayan sa Tangub, sanglit giablihan na ang mga tourist destination sa dakbayan sama sa Asanso Global Gardens, Floating Cottage, Banana Boat ug daghang uban pa. Kalabot ni ini, gipahayag ni Hortelano nga nagpadayon ang pagpangolekta og data sa City Tourism Office kalabot sa mga bisita nga mudangat sa maong dakbayan. Yes sir, especially karon nag-open na ang atong AGG, atong Asenso Global Gardens, tapos naapa jud tay laglaag, and then naapa tay fiesta, naatay charter, then naapa pod tay umaabot nga December. So kung sumaho na nimo sir atong last year maabot yun siya 1 million. And ang atong mga booking sir sa People's Gym o sa Function Hall 1 masyak po ko kay 100,000 po dyan sir. Yes sir, nagpabook. Actually karon half year pa man, so naapata sa mga 50,000-60,000 nga magpa-booking. Pero moabot sa December sir, at the end of December, so dito na nato matotal kung pila jud ang nagpabook, pila jud ang ming anhi sa Tangub. Nasayran nga dakbayan sa Tangub ang giila isip best in customer care, hinungdan sa kanunay nga pagbalik-balik sa mga dumuduong ug mga turista. Lakip sa giabi-abi sa Local Tourism Office sa maong dakbayan ang delegasyon sa Department of Interior and Local Government niadtong nakalabayng semana ingon man ang grupo sa mga madre nga gikan sa Bicol Region. Nasayran nga ang pagsaka sa ihap sa turismo sa dakbayan sa Tangub ang nakapalagsik usab sa ekonomiya sa dakbayan, sanglit pila ka mga gagmay ug dagkong tindahan ang gitakda usab nga ablihan. Alang sa DXDD Radyo Kampana ang radyo sa simbahan, ako si Double D15 Kimberly Mahinay, danag sa dakbayan. Radio Kagambana Live Report.